Maigsoon, ikatulong Domingo sa Pasko sa pagkabangaw. And still, we are amid the crisis caused by the pandemic, COVID-19. O kasagaran sa mga balita nga atong madungog o makita sa social media o sa media is connected to this pandemic. Kung atong tanawon, dili lang krisis ang gidulot nining maong COVID-19, kundili kasamo panagbangi nga maoy resulta sa way pagsinabtanay o pagpaubos sa kaugalingon. Karon init kaayo ang isyu kabahin sa amelioration o ayuda sa gobyerno alang sa katawhan. Daghan ang mga reklamo, daghan ang mga batikos nga atong madungog sa radyo, sa TV, pumakita sa social media. Well, may buhaton man o wala, aduna gayon kasulti ang tawo. Magbuhat man taog maayo, aduna gihapoy mo batikos kanato. Labi na gayon kung magbuhat ta og dili maayo, samot na tang batikuson. O kung wala po tayo buhaton, aduna gihapoy ikasulti ang tawo. Ngano man ingon ini man ang tawo, tungod kay naaman siya'y kinaiya nga susama sa COVID-19. Naanay virus nga nakatapot sa sistema sa iyang kinabuhi. Unsa man klasiha sa virus nga naa kaniya? Ang kasina, ang kahakog, ang kaugalingon lamang ang gitan-aw ug labaw sa tanan. With capital letters, with double quotation, pride. Mao kana ang klase sa virus nga naa sa iyahang kinabuhi. Mao kini ang klase sa virus nga makamatay o makadugta sa atong kalag didto sa impierno. Mao kini ang virus nga mamahimong babag kanato sa pag-recognize sa presensya sa Ginoo. Munang dili na ta makapasalamat bisan na lang sa mga gagmayng butang nga naa sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Angayan gani kita nga magpasalamat nga dunay mga tao nga ning kamot haron kita maayudahan sa atong mga panginahanglan matag adlaw ug labaw sa tanan. Angayan kitang magpasalamat nga bisan pa man taliwala nining krisis, taliwala nining pandemic, bisan pa man daghan na nga tapnan sa mga virus, bisan pa man daghan na nangamatay, apan ania pa kita basko o gaginhawa pa. Ang atong kasina, ang atong kahakog, ang atong garbo, dili ka na makatabang, hinunua, nagdugang lamang ka na sa kalisdanan. Ang Ginoo kanunay nga naguban ka nato, apan kasagaran, dili nato sa makita o dili nato sa masinati tungod niining klase sa virus nga nahimong babag sa tuang kinabuhi. Tungod kay na preoccupy kita nining maong kinaiyaha. Sama sa duha ka tinun-an ni Jesus nga naglakaw padulong sa Emmaus. Wala sila dayon makaila o makarecognize ni Jesus nga mikuyog kanila. Tungod kay preoccupied sila sa mga paghitabo, sa kaguol nga ilahang gibati. Hopeless, discouragement nga ilahang nasinati. Expectation nga matud pa nila, nag-expect sila nga si Kristo na unta ang muluwas sa Israel. Apan diin Manila masinati ang presensya sa Dios didto sa Emmaus. Karon makaigsunan ko diyan ni Kristo, asa man ang atong Emmaus. Before COVID-19, ang atong Emmaus mao ang simbahan. Kundiin atong masinati ang real presence of God diha sa Eucharistia. Karon asa man ang atong bag-o nga Emmaus. Ang atong Emmaus karon mao ang ato ang panimalay uban sa atong pamilya.
Bisan pa man sa kadaot nga gidulot ni COVID-19, aduna lang gihapoy milagro nga nahitabo diha sa atong bag-o nga Emmaus. Nganuman, tungod sa COVID-19, ang pamilya nagkahiusa diha sa gugma. Tungod sa COVID-19, ang pamilya nagkahiusa diha sa pag-ampo. Ug diha nato masinati ang presensya sa Ginoo. Kaniadto, no? Before COVID-19, kung duha o tulo ang magkatigom, unsay mahitabo, adunay picture taking. Karon, tungod sa COVID-19, ug gani mingon pa si San Mateo, kung duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, ana ako uban kanila. Mao kini ang mga butang nga atong makita, nga atong masinati ang presensya sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa kinabuhi, diha sa tuang tagsa-tagsa ka pamilya. Ug matud pa pod sa usa ka venerable Irish priest nga si Father Patrick Peyton, who was also known as the Rosary priest. Nagkanayon siya, the family that prays together stays together. Kung atong tan-awon, gibalik kita sa Ginoo ngadto sa basic. Unsa man kining basic? Ang basic nga simbahan nga mao ang pamilya. Tungod kay diha magagikan ang presensya ni Kristo pinaagi sa gugma sa usa ka pamilya. Pinaagi sa gugma o pakigdait sa usa ka pamilya. Sa unsang paagi nila nga na-recognize ang presensya ni Jesus? Sa ilang pag-imbitar, sa ilang paghawid ni Jesus, ang ilang ta mamahulay kay hapit na magabi. It is in this act of charity that Jesus reveals Himself to them in the breaking of bread. Act of charity. Buhat sa gugma nga putli. Ug mao kini ang gikinahanglan karong panahona. Matud pa ni Saint Mother Teresa, let us not be satisfied with just giving money. Money is not enough. Money can be got, but they need your hearts to love them. So spread your love everywhere you go. Makaigsunan ko diyan ni Kristo. Ato usab nga hinumduman nga tungod sa gugma giluwas kita sa Dios. Ang Ginoo o ang gugma sa Ginoo walay gipili, kitang tanan nakatagamtang sa gugma. Matud pa sa kakanta, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya. Makiksunan ko diyan ni Kristo, nining taliwala sa crisis na itong giatubang karon. Ang gugma o pagtinabangay mao ang kinahanglan karon. Pahari unta ang gugma, dili garbo, kaakog ug kasinga. Ug atong hawiran o imbitahon si Kristo sa atong kinabuhi, sa atong tagsa-tagsa nga pamilya. Haron atong masinati ang presensya sa Dios matag higayon. Ilabi na ining panahon sa pandemya.